grocery. Muna sa taskuan ya. Kay Sano, kay Pedro ko. Abigay na kung kita mag-grocery ro. Martis bayaron maray gawas na to. Mao gani nga wala man kani chat sa group, nag-check na ko daan sa group niya before ni katog si Chiro. Karon mi mang grocery adlaw nga Martes kay maoroy schedule namo. Sa amo ang quarantine pass, color coding man mi. Unya kung makit-an sa mga traffic enforcer nga ang imuhang quarantine pass ipakita dili color sa adlaw nga tinggawas nimo, di ka pagawason. Paulion kag balik sa mga mall pod. Di sad ka pasudlon kung ang imong schedule dili mao. Naman may quarantine pass, color coding man mi. Ang color namo ingani kung iniksyon nimo nga tintahay karon Martes unya dili ron tinggawas namo nya ipakita nimo imong color sa quarantine pass kay mailhan naman nila. Ay ma'am, dili man na mao yung color karon nga tinggawas. Ugma pa inyo ha, ingana man ang traffic enforcer mo nang tagsarag jud mi makagawas dire once a week ra mo palit mi pagkaon jud na mo kay Martes, Huwebes ug Sabado nya ang kami Martes ra jud mi mo gawas mo palit og pagkaon, di na mi mo gawas Huwebes ug Sabado. Once a week ra mi mo gawas friends kay para dili po delikado ba para po sa kajuhan musunod na laman ta kay dili man po makadaot. Daghan naman siguro ang nanggawas ani friends kay ni traffic naman. Oh, traffic na nanggawas na mga katawhan. Murag si Miri ani. Iya, dili di ay. Or basig na ay nakakuan diri. Nabangga or something. Okay, one way naman lagi sa diri. Ay friends nga murag na traffic na aday giguba ang kalsada. palit ni og
iced coffee, friends. Naghuwat ako sa kong pagmang conference kay tuan nagpalit og iced coffee. Yung una ko gawas niya kay naapa ko'y tawagan. Ano mo gipalit ya? Lami. Okay ra. Ansay okay ra? Unsa man jud? Okay. Siya gamay. Waka ganahi. Okay ra. Tawag ang siya. Ah. Padulong na mi sulod sa Robinson. Kani ay humot. Ahumot na. Requesting SA8, please proceed to frisking area. SA8 to frisking area, please. Conditioner, tita. Kami tulo. Kana violet kumot. Foodie Cooper. Diri. Diri, tita. Wala man sila'y papi. Kurat ka kaya? They didn't have papi. Wala na may stock na papi na parang pedigree. Yeah, di na pwede si ano, di ba 1 year na si Cooper? Dili pa siya pwede mag-on pa siya. Yanad sa siya. And then, how much na? Kagod, ani tita ko bayad. Wala, may... Ay, nakalimot ko pang sa... So, this is my hands right now. Takan kaayo kuan ako ang kamot. Sulod. Bamboo wipes. Bamboo wipes ta. There you go. Then
Nakapalit ka beef? Request seat for HK1, please proceed to main entrance. HK1 to main entrance, please. Di ka palit eh? O, isa lang sa akin. Ano pa doon? Yogurt. Butter. Pinaka-importante sa tanan. Isa lang? Yan. Kimchi. My favorite snack. Let's take two. Bread. Bread. Two. Naikipapalit si Jillian, di ba? Ako'y kuha. Lemon Square. Yum. This is yummers. And then, tops. What a top. And we need milk for tatay. Pwede na lang. O, kang papa. Sa tiguang. Hoy, ang tiguang kay mutagbo ba ya to? Mutagbo na gatas. Organic milk. This is yummy. But it's expensive one. Sarap. She need to get toyo, suka, and oil. I mean toyora. It guys, we're already done with our grocery shopping, and we will go to the cashier. Royal, as always. Royal baka naman. There. We're going to the cashier now to pay. So this is our card, everyone.
Human na may pang grocery friends. Mahuli na may. Ay mo ito pa dito hardware. Mm. Yami, o hardware friends kay ni hapit mi kay nami tabla paliton unta kay maggama mi og kanang hanging nasay gamon? Hanging show. Hanging siya niya ang tabla nga mong gipangita kay wala man dire so manghuli na laman mi. Naabot na jud mi gikan ng grocery og ng malingki sa merkado friends. Nja dapa ko sa gawas so pa kumuso dajon kay ako pang i-disinfect ang ako mga pinalit. I mean kanang akong pangtrapuhan tagsa-tagsa kay medyo nang manigurado ba kay bisan kinsa ra ba dyan mo gunit ang mga items din ha sa grocery sa mga di na ako makontent to eh. So, dadyo nag mga items na di matrapuhan. Dito sa palengke, friends, ni palit ko mangga o saging. Ako sa linkyuhan o baking soda.